grasya nga ni kanamo karon nga nagkatigom kami. Salamat sa mga grasya nga nagkatigom kami diin among i-celebrate ang birthday ikaupat nga tuig ni Miko. Iya karong birthday nga natawhan. Salamat sa grasya. Salamat sa mga grasya kanunay. Salamat nga ug natagi siya sa kanunay sa mga maayong panglawas nga daghan pang birthdays maabot siyang kinabuhi ug happy siya kanunay ug silundon siya nga pagkabata nga magasunod siya sa tibuok sa iyang papa ug mama nga dili na siya sa puton ug sa kanunay o Dios gayri siya ug iyang tibuok pamilya ug ang among tanang pamilya. Salamat sa mga grasya, salamat sa kahigayunan nga din kami karon nagkatapog sa imong ngalan. Kining tanan Dios ko among kining pangayo kanimo ug gipasalamatan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Dios Espiritu Santo. Amen. Happy birthday.